Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Mga kurap ang duha ka opisyal sa kapulisan nga napatay ni Serafim. Pulos mga binayra ni Luceron. Lakip ang asawa sa kapitan sa kapulisan nga usa ka opisyal sa gobyerno o sa gihapon ka kurap. Gisugat si Luceron sa usa ka general sa kapulisan nga may susi usab sa kahimtang sa ilang dinakpan. Apan nahibaw na ding daan sa maong general nga tiwasan ni Luceron si Serafim. Milahos si Luceron sa naimutangan ni Serafim. Hinayng mibuka ang mga mata ni Serafim. Pilalang kapangutana ang migawa sa baba ni Serafim. Ug unya, gisampungan ni Luceron ang ilong ug baba ni Serafim. Ug sa inanay, mihagtos ang gininhawa ni Serafim. Namatay giyud si Serafim ug miatubang siya ni Satanas sa impyerno. Apan dako kaayo ang kabaw ni Serafim. Busa, iyang gisupak si Lucifer. Serafim! Pahimos sa langitagan na kulimong harian. Buutan ka na kong alaga. Kini ang way katapusang bayad kay kahimutan kung ikaw. Dili! Dili! Upalibad ka, Serafim.
Dili kini mao ang akong gipaabot. Dili akong gisupak, Serafim. Pasaylo! Ayaw! Gamaktan ako ni mo. Ayaw ba kayong pasaylo? Tungod kay wakit ang ilang pasaylo. Mautara, Serafim. Mao ba kini ang akong ganti? Ako ang hari sa tumo o mga baka. Ako ang hari sa pagpangilan ng mga lanses. Karon, isa ka man nga mangutaran ako. Kung mao ba kini ang imong ganti? Na nailad ka man o mituo sa ako mga bakat. Angay ka pa bang mangutanang mituo sa akong mga tumo o mga lanses? Karon, ako na usama mong utana ka rin, Serafim. Angay, pwede mong tuhuan ang mga bakat. Mutuo ka ba sa mga tumog lances? Musalig ka ba niya sa pagpangilan? Ang mga pulong pagtuong o pagsalig, mayas na langit. Ang tanang mga bakakon o kusog magtumo-tumo o magbutang-butang o kusog mo lansis may niya sa impyerno. Apanatagan ko ikaw gamain kong sulo, Serafim. Tungod kay ako ang hari sa garbo o kahiyubos, ingon man ako ang hari sa pagmahal kayugot. Ipabati na ko ang imong kahimos. Ipudumog ka na ko ang imong pagmahay. Ingon man kayugot. Wa ako magmahay. Wa ako mahimos. Wa ako mayugot. Labi nang wa ako'y pagsupak kay gipasabot mo naman ako. Hinoon, nahimot og nalipay ako sa imong gibuhat nga rigan ako. Mao kanay ako alagad. Usa mapilion ko ikaw. Kung asa kag dapita magpahimutang dinhi sa kong harian. Buobog ka ba sa linaw sa lana nga nagbukaw? Magpasugba ka ba sa nagdilaab nga bagaw kalayo? Gusto ka ba sa galingan? Mapinu-pinu ang imong mga bukog o kaunran kung usapo na ang imong kalawasan sa mga gipon sa galingan. Apan sa imong pagawas, purma lang gihapon ang kalawasan. Ulit mo balik ka na sa lugsod. Aron sapo ng sabang imong kalawasan sa mga gipon sa galingan. Huwag hunong nagkasakit ang niya sa impyerno. Kay silot kinagsasama ka nimong dautan, Serafim. Nasayop ako sa kong gituhuan. Kumod dito sa kalibutan, imo akong kinahang. Mo akong gituhuan nga espesyal mo kayo ako dito sa kalibutan, busat espesyal usab ako dinhi sa imong ganggarian. Apan karon usarili ako gihapon kakasagaran. Tungod ang tinuod, Serafim. Ang tinuod dili ka perfecto nga pagkarautan. Dili ka sama ni Lucirum. Perfecto kayong niyang pagkamakasasa. Apan ikaw may mga pagkuwang kanako. Kung gibawi ko ang akong gihatag kanimo, gibawi ko ang imong pagka-immortal. Iputol ko sa imong pag-insulti kanako. Gipaabot ka na higayon ng mamatay ka na o matubang kanako. Ug diha ka ni anang dapita masayop. Tika na, anakong naminaw sa imo karong pag-ingon nga nasayop ako, Serafim. Sa tanan kong gibuhat nga nahimo kong kinaham, ikaw, Serafim, ikaw pag nakaakog sulti dyan nga kanako. Tungod kay gamhanan ka, Lucifer. Gikan sa tumoy si mong buhok ug sungay ngadto nas kinatumyan mong kuko sa imong mga tiil. Pulos kini gamhanan. Apan ang labing gamhanan nga naani mo, maong imong hunahuna og pagbati nga mo'y magmando sa tanan mong hukom buhaton. Nahimot kong namatik karon kanimo, Serafim. Karon pa ko magkabati yung ingon niya itong pagkasortiha. Okay kan pagyod mo. Tungod kay dili ako binuhat sa tagalangit. Kung dili binuhat ako sa labing gamhanan nga mao ikaw, Beelzebub. Nga mao ikaw, Lucifer. Busa ang akong hunahuna og pagbati imo kay ikaw man ang tak-iya kanako.
Ingnon ko ikaw karon, kamahalan. Nining higayuna na sayop ka kay nagpada ka man si mong nahuna ug sa imong gibati nga bawian mo ko sa kong pagka-immortal. Mao nga nadutlan ako kamatayon o moyo sa kada kong sayop sa imong pagkagamanan. Sige pa! Sige pa, Serafim! Kaya nahimuot akong may supa ka sa akong pagbuot. Ug gingan na raw pa akong dakong sayop. Gusto ko sayaw sa kalipay. Sulti pa, Serafim! Ikaw ang nagbuhat nako, kamahalan. Apan giang-ang mo ako buhat mo sa ikaw raw sa bang hinundan nganong dili perfecto ang akong pagkadautan. Mga hinanib ko din sa impyerno! Nabati ninyo sa Serafim! Sabot ang lakong ganang naminaw kanimo. O sa pa na yun? Kay paminahon doon gihapon ikaw. Ihimo mo na ako karong kasagaran. Imo pag yun akong gipapatay dito sa kalibutan nga daghan pa kay akong mga buluhaton alang sa imong kahimayan. Tuhan ras no si Rom. Siya o kapuban ba ang muhatag katumanan sa akong kinaugan batok sa langit. Paminaw, kamahalan! Adunay dapit sa kalibutan. Unsang napita? May usa ka nasod sa kalibutan nga gigamhan na sa kadautan. Gikan sa mga panguni ni ngadto sa mga ginsakpan, pipila na lang nga mapili nga matawag og ligdong ug migamit sa ustong pangalagad ngadto sa iyang katawhan. Ang ilang pagpasagad o pagpangabuso silang katungdanan mao'y hinungdan sa paghitak sa mga kasalanan. O gikalipay mo kinipagahi. Tungod ka ako silang mga amusado upapahin mo sa lanon sa ilang katungdanan. Ang mga drugas nga dili na gayon kapugnan o kapit na nga mao'y pagkaon o tambal sa katawhan. Ang nagpabuhagay nini nga protektado sa mga dagkong opisyal sa balaod sa mga naso. Ako silang tanan, Serafim! Ang mga tulis inubanan sa way kaluoy nga pagpatay. Mabata man o badagko mo'y biktima. Tungod kay mitos las ko mga lanses ug makakingon man pasalig. Ako ang kanang tanan, Serafim. Hapit ka na maghari sa maong nasod, kamahalang Lucifer. Gamay na lagkuang ug maghari ka nagyod sa maong nasod. Wa matago nimo nga ang nahimong makaluluoy apan imong himaya og kalipay ang nahitabo sa mga katawhang biktima sa mapahimuslanon sa maong nasod. Nalipay kong nahitabo ka na. Mauk ka na akong kalipay, Serafim. Ang mga biktima nahimong panon ug nagsugod na kini og kadaghan ug misangpit og panabang sa imong kaaway sa langit. Umudaghan pa kini sila aron maanod ang imong mga hinanib nga naa nining maong nasod. Unsang nasura, Serafim? Mudaghan pa gid sila ug mudaghan kamahalang Lucifer. Mamahimo silang kusgan ug mabuntog ang mga dautan sa maong nasod. Tungod kay anam-anam na silang nakamatgon ug misagop na sa matuod nga Kristyanismo. Matuod nga Kristyanismo ug dili ang Kristyanismo nga nagpakaron ingnong maot nga nagpatuo nga sila mga sumusunod sa langit apan diay. Sa hilom mo sa tago ikaw mo ilang gisimba. Kining nagsimba nimo kung dili masanta kini nagsugod na silang kadaghan maalaot silang tigpakaron ingnon lakip na ang mga mapahimos namin. Mao kini ang dako mong sayop tungod kay imo kong gipatay nga mauntay mo santa ini mga matuod nga mga Kristiyanos. Ipasalig ko nimo. Sayon ko sila mabungkag ang mga matuod nga mga Kristiyanos. Sultihi ko! Kuron sa sagnasura kay ipadati ko dito, Serafim. Dito mo na ako, Patya. Dito na ako gikan, kamahalan. Pabalika ako dito. Osa! Kung mao ka na ang nasod sa Pilipinas. Oh, kamahalang Lucifer! Ang nasod na Pilipinas!
Oh, kamahalan. Ang nasod sa Pilipinas. Ang nasod nga ang korupsyon way katapusan. Ang nasod nga Pilipinas nga naghitak ang pagpahimo sa labing gagmay. Ikalipay ko ka na! Ang nasod nagipuyan sa mga taong maot ug tigpakaroning nun. Ang nasod sa Pilipinas nga nagbaha ang mga giniling drugas. Mas lao kung nalipay na si Serafim! Dan kining tanan, kanang tanan nga nakahatag di mo kalipay mapapas. Kanang tanan mahanaw kung dili mabungkag kining gitawag sa Pilipinas og matuod nga mga Kristiyanos. Dani, balik ko dito si Serafim! Ibalik ko ganito sa nasod sa Pilipinas! Dili ako angay magpasalamat tungod ko'y ako dautan og guway taon. Ingon man wa ako'y respeto. Apaninon ko ikaw, kamahalan. Kini imong hukom nga ako imong pabalikon sa maong nasod. Mao ang pagkumplito sa akong pagkadautan. Aron takos mo na akong tawgon nga perfecto mong alagad. Nakumbinser mo ako, Serafim. Nakita ko pinagis yung mga mata nga puno sa kahingawa o kabalaka kung maanod ang dautan sa Pilipinas. Busa, ibalik ko ikaw dito. Pulpugas sila! Bungkaga ang mga matuod na Kristiyanos! Matuman, kamahalan, Lucifer! Ibalik ko kanimo ang imong kinabuhi, Serafim. O ibalik ko ikaw sa nasod sa Pilipinas. Aparang dili ko nimo ikahatag og balik. Mo ang imong pagka-immortal. Padut na nagihapong kamatayon. Balik sa nasod sa Pilipinas, Serafim! Nurse? Yes? Taga-funeraria mo? Oo, ma'am. Maopagi akong pagkahuman. Madana na mo ning patayng lawas sa punerarya, ma'am? Dayon ninyong gawas, hapit ako dito sa nurse station, ha? Oo, ma'am. Ako unang pusto ng patayng lawas. O sige. Nga bisunod ka na ako. Ako lang ilak ang pultahan, ma'am, kay lain kayong tanawon sa gawas nga mag-atiman ko sa kapatay. Mao na among SOP sa among punerarya. Kinahanglan tahuron ang patayng lawas. Mao ba? Sige, sorry. Itrangkan ako. Miyago na siya. Miliyok na siya. Serafim! Gipaningot kag maayo. Kanon ka ilakan ako. Kinsa ka man. Pag-ilis ining sa putso sa kadoktor, Serafim. Kinsa ka. Pagdali. Aron makagawas ka dali. Lihok na, Serafim. Magilis ko. Kisay mo ngan. Kalupit siya lupa. Mungkin ako sa kadoktor. Di ko mailan. Nabuhi ako pag-usap. Kikan sa kong kamatayon. Oh, may hapon, Sab. May hapon, Sab. Hello. Hello, Sir Rom. General. Nanawag ka. Paminaw pa kayo. Nawa ang patayng lawas ni Serafim. Unsa? Ipasusi kini dito sa ospital, Sir Rom. Bye. Jadro!
Jedro! Unsa? May usa ko nung kataga-punerarya nga misud aron kuhaon ang patayng lawas ni Serafim. Nahibong ang nurse. Kaya wa man mo adto ang mga tao sa nurse station. Sa inang pagbalik na to sa kwarto ni Serafim, habol na lang iyang nakita. Uguha na ang patayng lawas ni Serafim. Lakip ka tong tao nga taga-punerarya. Gisusin na nila ang tanang punerarya pero wa nila ikita ang mga tao. Gikawat ang patayng lawas ni Serafim. Para sa unsa man. Mayong gabi Kadiut lang. Maayong gabi. Unsay ato ni Mudong? Pingko. Pagkantain taon ko. Aha. Tagadiin ka man di ay dong. Kinsay imongan? Serafim. Usa kadto kagabi, may nanuktok sa akong kaugalingon. Usa ka batan-on nga lalaki. Magkaluluoy kaayong tanawon. Halos nagkurog sa kagutom. Siya kuno si Serafim. Ug mao kadto ang labing unang higayon nga gikahimamat ko ang tao nga nahimo kong suod. Nga mao si Serafim. Sundalang palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Hesen, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.